City nagpasidungog sa mga Latin Honor Awardees ug sa paghatag sa allowance sa mga City Scholarship recipient. Ania ang kumpletong detalye. Nagawas ang kalipay sa Oroquieta City B-Front Arena niadtong Oktubre 11, 2024 human sa flag raising ceremony dihang gipasidunggan ang mga Latin Honor Awardees ug gihatag ang allowance sa mga benepisyaryo sa City Scholarship Program. Naghatag kini og garbo sa mga ginikanan, mga paryente ug sa syudad samtang ang mga estudyante nagpahiyom sa ilang nadawat nga suporta. Gipasidunggan sa local government unit sa Oroquieta City ang estudyanteng Oroquetanon nga nahuman sa ilang kurso nga adunay Latin Honor Award pinaagi sa paghatag og cash incentives isip pag-ila sa ilang kalampusan ug paghatag og garbo sa syudad. Nakadawat og 30,000 pesos ang mga summa cum laude, 20,000 pesos ang mga magna cum laude ug 10,000 ang mga cum laude. Samtang ang mga senior high school ug college scholars sa City Scholarship Program nakadawat usab sa ilang first semester allowance. Nakadawat og 2,500 ang mga senior high school scholars ug 5,000 ang mga college scholars. Sila ang unang mga nakadawat sa bag-ong aprobado nga pagsaka sa scholarship allowance nga gisaad sa LGU isip paghatag suporta sa edukasyon sa mga less fortunate nga mga estudyante. Nanguna si Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, uban ni Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa mga pipila ka mga konsihales sa pagtunol sa cash incentive sa mga estudyante nga adunay Latin Honor Award uban sa ilang mga proud parents ug sa pagtunol usab sa allowance sa mga benepisyaryo sa City Scholarship Program. Matud pa sa usa sa benepisyaryo sa City Scholar nga ang gihatag nga panalaping suporta sa LGU ngadto kanila dako kayo gikatabang sa ilang pag-eskwela ug makapadayon sila sa pagkabot sa ilang mga pangandoy nga mapagaan ang kabalaka sa pinansyal nga bahin. Samtang matud pa sa usa sa awardees nga dili mabayran ang ilang kalipay nga nakalampo sila pinaagi sa kahago ug pagsakripisyo para sa pagkabot sa ilang mga damgo sa kinabuhi ug nakita kini sa lokal nga pangagamhanan. Angayan sila nga modawat sa gihatag nga pasidungog sa LGU. Mapasalamaton usab sila pag-ayo sa LGU uban sa ilang mga ginikanan. Samtang padayon ang gipasalig ni Mayor Acosta ang 100% nga suporta sa mga kabataan gikan sa pagsugod sa eskwela hangtod sa pagtapos. Ilabi na nga adunay Latin Honor Award aron ang mga bata ma-motivate nga mopadayon og maningkamot sa ilang pag-eskwela luyo sa mga kalisdanan.